gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Gihandom sa simbahan karon ang pagpasakit ug ang kamatayon ni San Juan nga magbubunyag, ang igagaw ni Hesus nga maoy nag-andam sa agianan ni Hesus alang sa pagluwas natong tanan. Gipatay ni siya mga 30 anyos ang iyang edad, kay duol-duol man tos pagsugod sa pagwali ni Hesus. So ang iyang kamatayon tungod kay gasigi siya badlong ni Herodes, mahitungod sa iyang sala nga iyang pangasawa ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Adultery. So kining sala nga adultery mupatay ni og mga buotang tao. Mao nang naputlan siya sa liog si San Juan nga magbubunyag, niya gibutang pagyud in taon og bandihado nga giprosesyon ngadto sa mga tao kay gipangayo sa anak ni Herodias katong pangasawang Herodes, angan atong iyang anak si Salome. Mao'y hinungdan gyud nganong naputol ang liog ni Juan nga magbubunyag. Kini nagtudlo kanato nga ang atong tinuod nga pagtuo dili gyud mahadlok sa kamatayon. So atong iampo ang tibuok simbahan, ang tanang magtutuo nga musaksi sa kamatuoran batok sa sala, labi na kining sala sa garbo, kining panag-away, kining pagdinumtanay o pagpinatyanay diha sa atong kalibutan karon. Iampo pud nato ang atong mga benefactors and donors nga hatagan sila lig-on nga pagtuo o grasya sa ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita, O Dios nga nagbuot ka nga si San Juan nga magbubunyag, mahimong mag-uuna sa imong anak nga natawo ug namatay, itugot nga maingon nga namatay siya nga martir sa kamatuoran ug katarungan, sa ingon maningkamot unta kami pag-ayo sa pagpadayag sa among pagtuo sa imong pagtulunan. Pinahagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Korento. Mga igsuon, sa akong pag-anha aron pagwali sa tinago nga kamatuoran gikan sa Dios, wala ako magamit og lawom nga mga pulong ug dakong kinaadman. Kaysa diha pa ako uban kaninyo, ikalimtan ko ang tanang butang gawas kang Hesu Kristo, labi na gayud ang iyang kamatayon sa krus. Busa pag-anha ko kaninyo, huyang ako og nagkurog sa kahadlok, ug ang akong pagpanudlo og pagwali, wala ko himua sa hinashasang mga pulong sa tawhanong kaalam, kundili pinaagi sa dili malalis nga gahom sa Espiritu sa Dios. Busa ang inyong pagtuo, wala magbarog diha sa kaalam sa tao, kundili sa kaalam sa gahom sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, naigugma ako sa imong kasuguan. Ginoo, naigugma ako sa imong kasuguan. Gigugma ko gayod ang imong balaod, o Ginoo, kini mao ang akong gipalandong sa tibuok adlaw. Ang imong sugo naghimo kanako nga mas maalam kaysa akong mga kaaway. Kay uban kini kanako kanunay. Ginoo, nahigugma ako sa imong kasuguan. Labaw ang akong kahibalo kaysa tanan kong mga magtutudlo. Diha nga ang imong mga gimbutan, mao ang akong gipalandong. Labaw ang akong puangod kaysa mga tigulang. Tungod kay nagtuman ako sa imong mga sugo. Ginoo, nahigugma ako sa imong kasuguan. Sa tanang dautan nga dalan, gidid-an ko ang akong mga tiil. Aron bantayan ko ang imong mga pulong. Sa imong mga gisugo, wala ako motipas. Kay imo man ako nga gitudloan. Ginoo, nahigugma ako sa imong kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop
nagpagapos ug nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan kon si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan God nagpunay magsulti kang Herodes, dili mataro nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan og naninguha sa pagpatay kaniya, apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tawo, busa iya siyang gipanalipdan. Gusto si Herodes mamati kaniya bisan tuod masamok ang iyang hunahuna, inigkabati niya sa tanang mga isulti ni Juan. Sa katapusan nakahigayon ragayod si Herodias. Nahitabo kadto sa sumad sa adlaw na tawhan ni Herodes. Niadtong higayuna nagkumbira si Herodes o gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man ang mga pangulo sa mga kasundaluhan ug ang mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod og misayaw og nakapahimuot siya ni Herodes og sa iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, unsa may imong gusto, ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. Nakasaad pagani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagita og nangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon. Ang ulo ni Juan mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari og miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa atubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha-diha nagsugo siyag usa ka sundalo nga punggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo ug miadtos bilangguan o gipunggutan si Juan. Unya, gidala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita o gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan mahitungod niini, miadto sila o gikuha nila ang iyang lawas o gilubong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo. Gusto mong musunod sa kinaiya ni Juan o kinaiya ni Herodes? Asa may inyong sundon? Si Juan, iyang gipakamatyan ang pagpakigbatok sa sala. Si Herodes mipatay aron panalipdan ang iyang sala. Unsa man mo? Sin protector or sin destroyer? Sa in English na, unsa man mo? Sabi ni saya, tig panalipod sa sala o tig gunob sa sala? Unsa man mo? Panalitan kanang sala sa pagpamalikas, kanang siging kasuko dias balay, siging yaw-yaw, di na ninyo panalipdan. Kusog ba kita manalipod ano, kasagaran, dahil ingon, kinsa bagoy dili kasagod, kinsa man say makapugong ana, bisan ganing mangumpisal, mo ingon man, di jud ko kapugong pader. Kana pa lang na ang pagkasultiha daan. Kusog kay tang manalipod og sala kasagaran nato, labi na ng sala sa pagpamakak,
Oy, kanang pagpangabit, kanang pag-premarital sex, kanang kasina. Kusog kita manalipod, ana. Bisag pare, apil ng mga madre, manalipod sa nausahay. Kaya nga naman, gubot na padir, og itugan yung tinuod, gubot na. Ay sus, aron wa na lay gubot, total, gamay raman sa nang butangan. Kusog kita manalipod, ana. Lipay kay ngiyawa, ana, nga mahimutang sin protector, dili ta sin destroyer. Si John the Baptist, iyang gipapakita nga ang ato daing misyon sa kalibutan, maugyod ang paggunob sa sala. Nya aron maggunob ang sala, magsigi tag sunod sa sugo sa Ginoo. Matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa, giwagtang nako ang akong kahibalo. Kani si San Pablo, usa ni ka-opisyal sa mga Hudiyo nga naglutos sa nagsunod ni Hesus. Gani si Esteban, ang atong unang martir, siya mo'y hinungdan nganong namatay ito. Kay bright kini si San Pablo, batanon, energetic, passionate nga pagkaparisiyo, purti gid isuga. Pero pagkakita niya sa Ginoo, na converter na siya, matod pa niya, giwagtang nako ang tanan akong kahibalo. May man kini siya mutabi, di man kakabuntog anis lantugi, giwagtang kuno niya, isog man ni kay siya, di man ni mahadlok, pero matod pa niya, nagkurog ko samtang nakigatubang kaninyo. Nga naman, he emptied himself. So ang unang pamaagi aron mabuntog nato ang sala, matod pa ni Kristo, deny yourself or empty yourself. Una, kay kung mahimot ang self-centered, kanang atong kaugalingon mo itong higugmaon, maglisod tag buntog sa sala. Kay ang sala mo ingon magid na namiligro ka, hadlokon ta ba? La, isulti na la, bantay ka. Anaon man ta? Mao tong gipriso si John the Baptist, warning na to. Mupadayon gani ka, dili ra niya na prisuhan ang imong sangkuan, lubnganan. Mao ba na ka ng prisuhon, warning man na, labi na silang panahon sa una. Pero ang sala ni Herodes o ni Herodias, gipanalipda nila, nga naapagid sila igahom, sila may pangulo, ang hari sa Jerusalem atong panahon na, mauman si Herodes, ang iyasang igsuon, wa say mahimo niya, kay isog man si Herodes, niya na inlove man sa si Herodias ni Herodes, iya dayong pangasawa. Nga doon na yung mga tradisyon na kining nisayaw nga anak ni Herodias, di man ni anak ni Herodes, mura man iyang pag-umangkon, kay anak man ni sa usasad niya kaigsuon nga unang nakapangasawa ni Herodias. Pero dili sa nang iyag yung bana nga gibuwagan katus Felipe, murag napailain pag yung igsuon, murag pasapasa lang ba ang sala ba? Kani si Herodias, hiligid ni siya nga pagtakli-takli og laki. Ikatulo na din niyang takli si Herodes. Primero, napaanakan siya atong Herodes the second ko, no? Atod pa sa history nga istorya niya, human, naminyo na pod siya sa ni Felipe, ang manghod ni Herodes, kaning hari sa Jerusalem. Human, gibiyaan na pod niya sa Felipe, nakingminyo na pod siyang Herodes. Kung atong tanawon, di sila particular about anang nabitang ingon nga kaliwat na nimo igso, di sa basta lami, okay. Muna si Herodes dinhi, ang sinultihan palang Herodes, ihatag nako ang katunga sa akong gingharian nganha kanimo. Naibog na sad si Herodes sa dalagita sa iyang pag-umangkon, naibog siya. Basta mo ingon na ng hari, ihatag nako nimo ang katunga, pasabot himuon ti kang asawa. Mao na meaning ana. Ito iyang gi-offeran si Salome, kay ang sayaw ni Salome singon sa gi-portrait sa mga kaning mga interpreter, kanang atong gitawag og dirty dancing, kana bang mosayaw nga gamay na lang kay tabon sa lawas ba? Kisa mo siya di maibog ya dalagita. Na tanaw ni Herodes, lata naman sad si Herodias, siya na sa dahil nindot na sa niya unsa may arang niya nga mahimo man niya tanan. O gani,
sa akong gibasa dito sa Google, si Salome, ang una niyang giminyuan, maura sad ang iyang uyuan, usa sad gyapon sa mga igsuon ni Herodes. Ang una niyang gihimong bana niya, iya na sang gibuwagan, takli na sa siya glain, naliwat pod siya ni Herodias, nagtakli-takli niya, mga kaliwat rapod, sumuning salaa ang atong gustong protektahan. Parihagod karon kaning sexual sin, mao man iron ang ligon kaayong giprotektahan, sama ng same-sex marriages or unions. Ato man ang giprotektahan karon, gihimo naman gyud nato ron nga human right. Wa ta mo condemn sa mga effeminate o sa mga kaning lesbian. Yes, ato nang struggle na nato, pero kay sala man sad og pulos babae, pulos laki ang magminyo, ato nang i-condemn. Pero ang pag-support, ang pagdawat, ang paghigugma sa aning mga dunay intaway sexual nga struggles, ato na siyang himungon. Di na nato sila bugal-bugalan, dili na nato sila i-condemn tungod lang kay maunay batasan. Pwede man nga ikaw lalaki niya maibog kas imong kapwa lalaki, pero di ni mo kuyugan, imo siyang i-destroy. Pareharago na nako pare, ambot ng mga madre, maibog basad ka na sila. Ako maibog pa man ko karon og babae. Pero kay sala naman na, kay ako nagpa-ordain man pagkapare, akong i-destroy. Parehara sa nas mga bana. Kamo mga bana, maibog pa man gyud laing babae ba? Klaro na inyong mga naong. Pero ug buotan kang bana, imo nang i-destroy ang imong kaibog. Meaning, di nako ubanan ang akong sinful desire. Ang kang Herodes, I will pursue my sinful desire. Kinsay mo babag, patyon ta mo. Amo naron ang kalibutan, gahimog balaod. Kinsay mo babag, prisuhon mo nako. Kakuha mo? Og mao na ni ang battle sa kalibutan. Ang pangutana, kamurong nanimba dinhi og ang online parishioners, andam ba mong magpakamatay aron pagbuntog sa sala sa mas gibuhat ni San Juan nga magbubunyag? Andam dili. Dili ay mong tupad. Ingna, andam ka? Oy, kinahanglan yun mahimot ang destroyer sa sala, dili protector sa sala. Karon na ang atong mga gobyerno siging paningkamot o buntog sa sala, aning corruption, na daghang gipangkiha, gipangparisay na kanisang drugas, na daghang gipangdakop na karon, kining atong kuan, kaning kaning mga subversibo sa gobyerno, o gipangdakop na, mga dagkong opisyal sa CPP, NPA, kaya nga naman, destroyer man ni sa nasod, destroyer. Nga naasad ni mga protektor nga nagsigi sa suporta ani. Mao na ni ang atong battleground. Pero sa sala, dili na ta kinahanglang moadtog laing lugar. Hain man ang battleground sa sala ni as atong kasing-kasing og huna-huna. Conquer sin in your heart. Conquer sin in your mind. Mo nang ningon si Kristo, higugmaa ang Ginoo sa tibuok mong huna-huna, sa tibuok mong kasing-kasing. Mao na importante kayo. Mao na gibuhat ni San Juan. Nya, musunod mo ani. Tagaan ta mo og pamaagi. Unsa man? Pamalit mo og slot. Kani bang atong slot din Suway ra din yung palit, labi na gyugwa na jud kay kwarta, suway palit. Di ba mabuntog nimo ang sala sa pagka self-centered? Kana bang mahimotang church-centered, community-centered, dili self-centered? Mao na pinakauna. Mao na kining atong baligya dinig slat, gatuo mo nga murarata ni gadua-dua, pero I am teaching you saan ang gitawag og self-denial in a very fruitful and gracious way. Salamat kay nanay na malit na to ang atong dopes as of yesterday, nahalina na taog
3,338 slots. Pakpak. Mandat ay. Niya ang atong special slot para karong September 5 nga event katong ipanghatag nato mga bugas na nasa tayhalin nga as of yesterday 781 slots. Pakpak yapon. Congratulations aning namalit kay ila gining gi-conquer ang ilang pagka self-centered na nagay degree of destroying aning atong pagka self-centered. Mo na napatay balansi nga 51,662 sa DOPS. Gusto mo mapalit ani, pamalit dayon mo aron tagaan mo gracias Ginoo sa pagka-lig-on sa pagtuo. Nya nga ato sang SBF MP kaning para September 5 tag 500 raman naapay nahibiling 1,219. Karong si manaha may tag mahurot ning niya kay haron next week mapalit din nato. May magani karong Sabado mapalit na nato ang mga bugas o mapakapinan baka nigdilata. Siguroon talang bugas. Di ram na magkilaw-kilaw kapayas, kaon naman ka na, busog naman. Kilaw ka ng gabi o saya na dahon sa gabi, lami na kayo na. Nguha kag mga saan nga nang among tawgon o mga snails ba? Mayot ba na dito sa kuan? Mayot man sa amo. Manguha ka na, wa na. Suwaan ni muskanon, busog na. So siguro na to ang bugas nga tag 5 kilo rice. Nga naman, tungod kay nagtan-aw ta sa atong mga kabus nga katilingban, mahimot ang community-centered, parish-centered, dili self-centered. So sa atong pagsaulog sa ika-9th anniversary sa atong pagkaparokya, tanaw na to ang mga kabus sa atong parokya. Nya kitang medyo arang-arangan og jutay, mga online og territorial parishioners, manghatag ta kay ako sa ning ipanghatag ngadto sa mga labing minus mga 2,000 ka pamilya nga mga kabus dinhi sa atong parokya sa San Vicente Ferrer, Liloan. Usa lang ni kapag practice nga mahimot ang parish or church-centered, dili self-centered. Kay maunay kinabuhi ni San Juan nga magbubunyag, mao sa nay kinabuhi ni Jesus ug sa tanang mga santos ug karon napahimusla nato. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, si San Juan nga magbubunyag, nagpakamatay tungod og alang sa pagbuntog sa sala. Busa, malaumon kitang mudangop sa Ginoo sa atong paginahanglan, pinaagi ka sa iyang pangama, og muingon kita, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Pagampo. Nga ang simbahan, maligon sa Espiritu Santo, aron kini magsangyaw sa mensahe sa kaluwasan, ngadto sa tanang suok sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga namunuan sa kanasuran, mamahimong mga instrumento sa kamatuoran o justisya, ug magtultol sa katawhan ngadto sa dalan sa kadait, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga kabus ug ang mga nagantos madasig tungod sa saad sa himaya ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga modangat gayud kita sa atong gipangandoy nga katubsanan sa atong mga kalag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon sa Dios nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug bagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo tungga among pag-ampo. Nga ang kordero sa Dios magwagtang sa mga sala sa mga magtutuo nga nangamatay, ilabi na sa atong gihandom karon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Dagitong amahan, dawata kining among pangamuyo, nagituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo diha sa pangama ni San Juan nga magbubunyag, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg sa iyang ngalan. Alang sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ihatag kanamo Ginoo pinaagi niining mga gasa nga among gihalad kanimo kanang katarong sa imong mga dalan nga gitudlo ni San Juan, ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan ug nga iyang gisaksihan sa dako nga birtud diha sa pag-ula sa iyang dugo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Nagdaig kami sa imong kahalangdon dinhi sa among pagpasidungog kang Juan nga magbubunyag nga maoy nag-andam sa dalan sa wala pa moabot ang imong anak. Gipinig mo siya gikan sa ubang mga tao o gihupong mo siya sa linain nga mga hatag. Sa pagkatao niya nagdala siya kanamo og dakong kalipay ug bisan diha pa sa tiyan miulpot sa kalipay kay duol naman kaayo ang kaluwasan. Gipili mo siya gikan sa tanang mga propeta aron pagpakita ngadto sa kalibutan sa iyang manluluwas nga mao ang kordero sa sakripisyo. Siya ang nagbunyag kang Kristo imong anak, ang maghahatag sa bunyag, diha sa mga tubig nga nabalaan pinaagi niya nga gibunyagan. Hikaplagan mo si Juan nga takos sa pagpakamatay, sa kamatayon sa usa ka martir, nga mao ang iyang katapusan og labing dako nga pagmatuod sa imong anak. Ug busa uban sa kagahuman sa mga langit, amo ikaw isangyaw kanunay dinhi sa yuta, samtang sa wayhunong ang imong kahalangdon among isinggit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan.
daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og bidha. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilapin na si Severo, akong amahan. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Juan nga magbubunyag, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo,
ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala Sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay mo kalawat kanimo, apan Panipamulong lamang mong mamaayo. maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. With all I am, I walk with you wherever you will go, through tears and joy. I'll trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Magampo kita. Kaming nabusog sa bangkete sa korderong langitnon ng amoyo, Ginoo,
nga ang imong simbahan nga nalipay sa pagkatao ni San Juan nga magbubunyag, makailaon ta sa nagmugna sa iyang bag-ong pagkatao ang umaabot nga isangyaw ni San Juan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pagtuo. Nya ato ning mapadayag pinaagi sa atong pagpakamatay aron sa pagbuntog sa sala, dili kay mahimutang mga protector sa atong mga sala. Salamat sa nibuntog sa sala sa kadao ug namalit sa atong mga slots dinhi. So sa ako nang ikaingon kaganiha sa atong dopes para sa ato niya puhon nga itukod sa kumbento, ang atong halin 3,333 slots na niya napatay 51,662 ka slots nga available sa ato sang SBF MP para ni sa atong 9th anniversary karong September 5 para ipanghatag natog bugas. Sa 2,000 slots ang atong halin 781 slots na nya napay 1,219 nga nahibilin. So ato lang ning kugihag palit aron mahurot dayon ni. Atong hatagag masipang pakpak ang namalit natog slots. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O salutares hostia, que celi pandes hostium, ila primum hostilia, darubur ver auxilium, one freloque Dominum, sed sempiterna gloria, imitam sine terminum, nubis